sir. Nakuha sa video ang init nga pagtinubagay sa pagtagbo sa MCWD board members ug Cebu City Administrator 𝗏𝗏 pasado alas 2 karong adlaw human nga gibisita sa mga kawani sa Cebu City Hall ang opisina sa Metro Cebu Water District kun MCWD. Kini isip pagpakita og suporta sa kagamhanan kang Attorney John D.X. Lapid, kasamtangan nga Division Manager sa Customer Care Division sa MCWD, human nga wala gitugutan si Lapid sa mga gwardya nga makasulod sa ilang opisina, subay sa kamanduan sa kasamtangan nga MCWD Board of Directors. Si Lapid sab ang bagong gi-appoint sa interim board sa Local Water Utilities Administration kun DUWA nga acting general manager samtang padayon ang investigasyon sa DUWA sa mga alegasyon batok sa MCWD. Matud pa sa board nga wala sa saktong proseso ang pag-take over ni Lapid sa posisyon sa kasamtangang general manager nga si Edgar Donoso. Dugang panila nga usa ka matang sa pagluib ang gibuhat ni Lapid ug giabisuhan kining mo resign na lang sa iyang pwesto. We have to follow the kanang sakto nga proseso, no, dili ta para sa kuan nga shortcut no. Maybe mo issue tag show cause order, but if naa siya ay kuan pwede man sad siya mo resign kung di nagyud legally. So yun ang kamutik over lang siya nga. In fact, there were others who were offered that position but did not accept because of decency, no. But siya ni-accept siya, and I pity him, no. He's a young lawyer, no, he has potential on that. Ang presidente sa MCWD Employees Union, misaysay sab nga walay madawat nga suporta si Lapid gikan sa mga empleyado nga sakop sa union. Gani gipatawag sab ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang nagkadiyang mga mayor sa area of service sa MCWD dungan sa pagpagawas sa pinirmahan nga manifesto of support sa grupo ni Daluz. Can we look for a middle ground? Because this is bad. Landing in the headlines about a very basic and vital facility as water. Makadaot ni Cebu, makadaot ni sa pagtanaw sa Cebu, di lang kana maluoy ta sa mga konsumidor. Nga maumang gyud magpasaan ani bang sigig away diri sa taas, kana ilang giingon mag-away mga elepante matamakan ang mga urwigas. Apan depensa ni Lapid nga ang iyang pagdawat sa posisyon isip acting general manager sa MCWD kalabot lamang sa legal nga proseso sa investigasyon sa luwa. My ultimate goal is for luwa to stop attacking MCWD. Maog yun na. Because supposed to be, kung gusto unta sila chairman, Daluz nga mahunong unta ni, gikiha unta nilang luwa. Pero wala man. So ako lang, akong point is, kung ako'y ni GM, kung ako'y nilingkod, I will cooperate with Luwa. Anyway, I'll borrow their words. Wala may gitaguan. Wala gitaguan ng MCWD. Pero ako lang, medyo nasakitan ko gamay, ka-empleyado pa man ko sa MCWD. Kaya hindi ko pasudlon. Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu. Thank you, Attorney.